day paminawa. Sa miyaging yugto ni Sugilano nato naseran, gipahimangnuan ni Rocky sila si Mikay ug mga kaubang bayot nga dili gyud mogamit og drugas. Kay hate niya ang drugas. Walay kalibutan sila si Miko nga drugs di ay ang sold sa siyampo para sa parlor nga nadaan ni Luisa. Balik ang Miko na mauli na sila sa bahay ni Tara. Ugon niya, nahunahunaan ni Miko nga tan-awon pagbalik ang tato ni Michelle. Mga higala, anhitambahin na mo padayon sa laing sumpay ning Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa Musa Michelle sawad ang kalibay. Ay! Michelle, mahal. Nano, mahal? Pakita ko lang kung usab sa imong tattoo sa buko-buko. Buko-buko? Tanaw ka buko-buko? Oh, mahal. Tarong lagi sa gamay, no? Tanaw ka? Ay! Ayaw paghugas, mahal. Ano ka, Mikay? Ayaw paghugas sa mga tubangan, okay? Nano, mahal? Aron may bawo ka nga dili gud maayo nga magpatakakaghukas sa tubagan sa laing tao. Pero, nga naman ate, mga girls man sabta. Basta. Ato lang ginatudluan si Michelle nga dili maayo maghubo sa tubangan sa ubang tao. Usao naman lang kung maanad siya nga maghubo lang dayon. Ano halagon? Hoy, Michelle, pagtapis nito alya, Amiluot. Sa'yo miluot. Hoy taro. Alimuot na. Ay nalagtuki ako sa amiluot. Dali na, Michelle. Pagtapis og agulya, agulya, tuwalya. Ay nagtuki tuwalya na. Tuwalya. Pagtapis ni agulya, gikas siya mong doghan. Ay, nagtuki ata na, ha? Ako no, kay kuya wala ko ni mo Mikay. Ha? Ang binagpuulyo. Aman ko alya bi. Ay nagtuki Dali Michelle. Itapis ang goalya. Goalya ay nagtuki na ni mo himuhubuon ka ng imong blouse. Manang Luisa! Manang! Miss Richie! Ngano, miss? May isugo ka? Ay, naunsa man mo? Nag-inom di ay mo? Manang Luisa. Ni ay kwarta. Uy, kuboga, good anak dong, Rocky. Bonus na ninyo. Namo? Oo na nagisaad ni Kuya Rocky Manang Luisa. Nga mataglakaw ninyo. Doon na mo'y bonus nga madawat. Oh, unsa? Bahin-bahina na ninyo sa mga bayot. Oh, ha? Uy, kanindot good inid dong. Nindot mo lang. Anong duha mo kasi kung pananaw Manang Luisa? Igo na ka, miss. Ay, sila tikasi Manang ha. Kinahalang patas ang inyong madawat. Uy, ako pa. Ngano gutong manikas man ko. Sige. Ako na ning ibahin-bahin sa upat ka bayot, miss. Nakatapis na si Michelle og tuwalya. Examina og maayo ka ng iyang buko-buko Mikay. Ali, mahal. Talikod na ako. Takilod? Talikod, Ay nagtuki Tuki ang Pero pagkakit. anang good. Ay, ganang imo man ang lisod-lisoron ang imong dila, Michelle. Suko ka? Ay, ulo, nakabati. Waoy. Ay lang pagsamog-samog ko na ng Michelle taragod. Sige, pamantay oy. Mikay, unsa naman? Wa kay nakita diha? Maura magyapon ng mapaha. Uy. O, saan kayo gusto ni mo, Tara? Mag-usap-usap di kadadlaw ang iyang tata. Wag yun, hinunda ng iyong panulti tara oy. Yun na. Nasa yun na diha. Ang iro sa silingan. Way lami. Kabantay sa kanha.
Unsay nakita nimo sa baka-baka ni Michelle? Wait, di na natukion. Buko-buko lang ta na. Wa ko kabantay iniday. Wa ko kabantay iniday. Wa ni mo mabantayin, Mikay. Naam rin laing tattoo diri sa ubos kaayos ang likod. Dapit na sa kilid. Unsa man na? Ah, hala! Unsa lagi na nakita nimo sa kilid ni Michelle, Mikay? Ni kayo sulti. Imo man ang kilili may unsa man. Hala! Di maklaro kamoy tanaw. Di ko. Kung di ka mahal. Ayaw tanaw ba yun, oy? Ako? Di ko na mapatanawon. Oo niya. Si Ate Aling, pwede? Ikaw. Ako? Ikaw. Ako? Tanaw. Resulta na pagkapalaway ni mo ni Michelle ni Motara. Dili na kani ay apil. Kami rang doa mo pwedeng mo tanaw sa tato. Michelle, patanaw mo lang ko, Inday. Dili. Natagag na inong unang yung pagdili. Natagag ang hapit ang ikaon. Dili lagi ko no. Ha? Ali, Inday, Michelle, ako na tanaw ng tato sa imong kilid, baby. Uy, siya nakita ni mo gaw alin? Buling man ni. Unsay nga? Buling? Sige! Padayon mo! Tutukin ang buling ni Michelle! Go, go, go! Atong lugoron, be. Aro maklaro kon buling bagyod na. Ano, gigigkan si Michelle. Tarong ang lugod, oy. Nalugod na. Uy. Tato man yun nga hanap. Ato ning lintihan, may ato lintihan. Ay! Ako lagi tanawa na, Bi! Kay maayo kay kong mata! Sige kong kilo o carrots! Siya? Carrots! Sige. Sige, Michelle. Ato lang patanawon si Tara, ha? Kay budlat manigmagta. Kuno siya iyang makita. Patanawon na to, ha? Basta ikaw, mahal. Kaparay ko tingag, basta ikaw mahal. Ay! Hala! Tanawan ninyo mga bayot nga buta! Ikaw bitay among gipatanaw kay di maklaro. Unsa may nakita nimo Tara? Hanap man kay naklaro, ha? Mga cross man ni nga gagmay! Unsa? Cross nga gagmay? Nag-usik-usik malagos pagsugo ninyo sa pagpangita ni Michelle. Wa magid mo'y nahimo. Unya na mo panawag kung may balita na mo ni Michelle. O kung makita na ninyo ang hinhin nga bayot nga nagsagop niya. Kamugay mahungawan sa akong kasuko. Kung dili ninyong makitaan si Michelle. Nakasabot? Bye! Kuya, ayaw naman kasuko. Laim ang kabuhi ko masuko ka, oy. Lakaw sa imong kwarto, Virgie. Adto dito paglingaw. Ganahan ko din sa mong kwarto, kuya. Sama ka? Nagpalabi ka man. Malabi ko taon. Kaya na kainin ako, kuya, oy. Kayang-kaya. I hate drugs.
mga krus ang naa sa kilid ni Michelle nga tato. Ang pangutana kung nganong giapil man ang mga cross. Isa mo naman nung kalibo. Unsa magi kay mystery o ng tato ni Michelle, no? Mikay? Kinahanglan ato na may bawaan sa labing daling panahon sa dili pa. Sa dili pa sa... Sa unsa Mikay? Sa unsa Mikay? Sa di pa siya makuwag balik ni Rocky. Mawi? Ay, hala, uy! Patay kita kung masagpat nga kita ang nagtago ni Michelle! Mamatay sab si Michelle kung ato siyang ihatag ni Rocky. Kaya nakasiguro ko, nga dunay daw tang plano si Rocky kang Michelle. Hala, no? Ay, unya! Uy, tara. Pamati na ko maayo. Ate? Ikaw ra ba dangha kay ka? Bitaw tara. Ay nataw pa tagag uka ba na yung baba, ha? Tingaling masipyat ka ug makahisgot ka ni Michelle sa tubangan sa itong bagong agawon, ha? Ha, sa imong mata. Naruhan ang utok mo. Klaro bitaw ni! Unya, unsa may atong buhaton karon? Kamo, concentrate mo sa itong trabaho. Kaya ako, mag-concentrate na ko sa tato ni Michelle. Hala, may caller ako. Uy! Ang bugiro ang ati Alin, uy! Hala. Si Madam Luisa man ini. Alexia. Hello, Madam Luisa. Dali na mo sa bar, kay doon ako'y sorpresa ninyo. Unsa? Bye! Oh, hala. O siya tuyo ni Madam Luisa? Batong rotas bar, kay doon ako sa surprise sa nato. Imo na, Mikay. Uy, hala. Hala. Kadaghan ko din yung kwartahan, Madam. Bitang Madam. Hala, uy! Data na ko! Ay! Ako na ni Madam! Ay! Magpalit yung dakong pitaka karon. Ako na ni Guaon akong bahin, ha? Ayaw na tara. Nga naman, Mikay! Mubalipad ka, Gracia! Sa miyaging yugto ni Sugilano na Tolasiran, naglibog si Miko kon Mikay kon unsay labot sa laing tato nga ilang nadiskubrihan sa likod ni Michelle, ang mga gagmay nga krus. Samtang si Rocky nasuko na sa iyang mga sakop nga wa gyud makakita ni Michelle og sa bayot nga nag-atiman niini. Unya gitawag ni Luisa ang mga bayot kay duna siya ay sorpresa. Karon mga higala niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Musa Michelle. Imo na, Mikay. Uy, hala. Hala. Kadaghan ko din yung kwartahan, Madam. Bitang Madam. Hala, uy! Data na ko! Ay! Ako na ni Madam! Magpalit yung dakong pitaka karon. Ako na ni Guaon akong bahin, ha? Ayaw na tara. Nga naman, Mikay! Mubalipad ka, Gracia! Bitaw, malibad ka, Gracia. Mikay, naunsa ka? Ayaw na. Wala ka na. Kasuod na. Nganong gitutukan man na ni Mugmayong kwarta? Kay? Gami kay. Masaya na si mga rauna. Ipagawas na. Ayaw kalimot nga bayot, ha? O kailangan na kwarta, ha? Yes! Kagastuho na kay ko na kwartahan, Mikay. Please! Ayaw na nagparawa, uy! Aun sa man kay, nagduha-duha kag dawatan ng imong bahin? Dahil sa, di klaro sila kung sinoy-noy yung tawanan din. Hilom deha kay, oy. Nagduha-duha good town. Ako na ni oy! Grasya maka ni. Sige ko! Gastuhon na nato. Ay, yes! Wow! Lugit-lugit. Rampa na, me! Sige na ay, panggawas na mo. Og panglimpyo nagmaayos palibot ha, kay doon natay daghang bisita baya karon.
Dali ikaw. Suod na rin. Unsa naman sa imong gikulbaan diha, ha? Kaw Mikay, unsa ka? Kuan. Unsa lagi? Ngano ka kanina nga miungot man ka? Kuan gaw. Kanang nagduda lang ko gaw. Unsa ba gidudahan nimo? Nagduda ko. Nga doon nag anomalya nga tulakaw sa syudad. O dito sa Buliga. Unsa? Klaro lang kayo, di ba? Oo, klaro bitaw. Pero mingon man to si boss, among gwapo nga hit niya on drugs. Di ba na siya gusto nga mag-drugs ta? Di ba? Hoy! Hoy! Nagunsa na mo diha, oy! Ganun ang lakman mo! Giahak na ganing bayuta. Saba kayo. Huwat yata na! Napamigibuhat dire. Unsa man na? Papila ko, be! Pastiglan ganing bayuta. Pagka makapil-apilon lang yun. Unya, unsa may huna-huna ni mo nini? Ha? Kinahanglan mag-ambit ikaw, ha? Nga di kita maapil sa may anomalya anang managsuong Vergi o Kroke. Masadla ko ba? Sumukap yan ni Tara, oy. Ay nagsulti si Taras itong ginudahan, ha? Kaya di na ba kapugong siya, baba? Ogaw. Maniilang yung tagmayo, gaw. Manita. Dito ba kumpiyansa? Ate Alin! Mikay! Nagunsa na mo diha sa son! Dali na ko. Hoy! Nagunsa mo? Nagunsa mo, ha? Nag-al-al. Nagpalatay mo diha sa son, no? Ay, Hoy! da. Ay na nagtukian na iyang al-al. Naglala. Ayaw pagisgot anang bahin sa drugs, tara, ha? Ayaw pagisgot anang bahin sa drugs. Kaya masuko ang atong boss, anak. Pero nagunsa lagi mo? Nag-al-al! Ay, nagtukian ako sa ngal-al. Ay nagtuki. Tara, nagsabot mi. Kung saon ka na mo, pagkulata, kung magpataka sa ukab ang baba ni mo. Ha? Tumaw na yung mong isabutan. Kung saan ko na pagkuloto. Alam no, Mikay. Kalain di ining tiguang bayot na tasa. Ha? Unsa? Pinakadungag. Ano ko taon nagkasulti ka, anak, tara? Ay, kanakot si Ate Alin. Murag, nagminupas naman na. Wa na magminupos, oy. Mikupos na na. Ha? Dali na. Mag-al-al na ta. Ay, nagabaho na. Ay, hoy! Apila ko ninyo sa inyo sekreto ba? Ate Alin! Mikay! I-apil ko ba? Tukan sa pinagpalahubog ka dato ng dapitan. Hello, Mikay! Ay, Miss Virgin. Daghang customer, oh. Mga dato na magporma. Mo na ka nang giingon ni Kuya nga mga customer nga nagpabook ng daan. Tuo di ay. Ipaandam ni Tara ang private room. Private room? Oh. Doon ay uban na nila nga ganahan nga ato mag-inom sa usa ka pribadong kwarto. Busa, sige na. Ipaandam kini. Uy! Silbidora man ko! Nganong, ako naman na tig-alsa ining mga lamisa din is private room! Ay nalang pagsigig reklamo gud diha Tara. Lihok na lang gud. Ay, Dagan ang baa. Uy, Sila si Mikay, tuwa sa gawas, be. Kabarog-barog lang. Pero ako, kaalsa din sa mga bangko din, he. aon sa man mo trabaho ka o i-report na ka ni Boss Rocky nga nagsigi kag reklamo sa trabaho din he. Ay, Ha? joke lang, Oh, joke lang yeah. ako, madam. Oh na, niya nabitaw, akong alsahon ang namisa. Lagi. Ay, Dali na pag-anda man ng lamisa ug mga bangko diha, tara, ha? Kaya niya na si boss among gwapo. ay, finish na, Mikay. Uy, indot mo na rin napita.
Oh, dali mo dali. Mao kini ang atong private room. Oh, good, good. Pwede mong mag-meeting din. Wa pa ni kamera bita. Wa ba ni kamera diri na bita? Wa pa ko magpataod og CCTV. Pero wa ko'y hunahuna nga butangan og kamera kining private room. Manang Luisa, Sir, ang mga babae nga akong gipaandam nimo, ay naman. andam na boss, sir. Girls, gawas na! Wow! Hello, sir. Una kong gusto. Wow. Chicks! Usa man eh. Bagong ligo. Bagong ligo ba ni? Ay, klaro kayo, sir, oy! Panguligo na sila! Sige. Ibutang ang ilang imnonon tara. Mikay! Ikaw, dali. Doon na sa private room ang mga bisita ni Boss Rocky. Nakakita ko. Og mga adunahan kayo. Uy, mabayot naman ako tingog. Kita lang lagi ito. Luha. Bitaw no. Okay, bye. Kuya, wag ko din ko sini among Rocky. Ikaw. Doon na naman dahil nagpabook ang mga customer. Mga kailan na nadaan. Ikaw, murag dili mayog mga lihok mga tawana. Ay napagreklamo niya. Trabaho na. Mikay, Oh. that vodka ang private room. Yes, Miss Margie! Hello, mga sir. Niyan ang inyong imnonon. Oy. Bayot ka? Ako? Aw, bayot ko. Ulo man kunog. Dili mailhan ko. Bayot bagit ka. Mura kong babae. Bayot ko, sir. Sige, kung doon na mo ilang isugo, narak ko at your service. Okay. Ay, kisabay mo nga, ha? Mikay makalipay. Uy, indot sa nang maungan. Mikay makalipay. Mau ba, sir? Sige. Tawgon taon niya ka, Mikay, ha? Okay, sir. Narak ko sa palibot. Oh, sir. Managpi mo kag sampot, sir. Ganahan ko ni mo. Siya. Sir, ato na ko, sir. Bye-bye. Bye-bye. Ay, bayot ba tilto niya pagka? Gidampir ba kong lubot? Kaya rasong nga guna. Lami ang suntok kong tawahan ay. Naunsa ka ka? Ang customer Boss Rocky. Gidagpi ako sampot. Unsa? Hoy, da. Natripan ka? Ang buta to niya. Bebe, pwede na ko niya, be. Ha? Hinam ka? Bayro na ha? O lagi, kagad ko tawahan na. Tingalik mo unsa ng utok mo ha kung makainom na ka ha? Wow, di ko maunso eh. Ikaw lebante doon sa private room. Tingnan si Madam Luisa nga. Naglain ng kuntiyan. Ano asa man ka? Ang ginamo ka ni mo usa ka botilyang vino. Tingnan lagi, nagsuka ko. Uli ako. Bala lang masuko si virgin ako. Pwede ko ganahang trabaho ito lugar. Barag mga sindikato, matog mga naong, mga customer ni Boss Rocky. Ay, yan ko si Bay.
Nalipong ako na. Siyam na. Murag na naligo sa banyo sa gawas bahay na. Sabihin naman. Tunay lang tao na naligo sa banyo. Ako ni pakalitag eh. Oh! Hoy! Ay! Bastos! Oh, Michelle? Sa miyaging yugto ng Sugilano na Tolasairan, nagduda si Miko sa kadako sa kwarta nga ilang bonus sa ilang pag-adto sa syudad. Walang sila may baw nga nakadanad ay silag droga nga gibutang sa siyampo nga nada ni Luisa. Unya, sa bar, natripan si Miko sa usa sa mga customer nila. Mao nga mipauli siyag sayuda ang usa ka botilyang bino. Og sa pag-abot niya sa bahay, gabiin na kaayo. Mga higala, niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Pagbatia, gipadayon pa. Musa Michelle. Nalipong ako na. Siyam na. Murag na naligo sa banyo sa gawas bahay na. Sabihin naman. Tunay lang tao na naligo sa banyo. Ako ni pakalitag eh. Oh! Hoy! Ay! Bastos! Oh, Michelle? Mahal? Wa kay sapot? Michelle? Michelle, mahal. Diwas lang kaligo diha. Magpaabot ka mo sa sala. Sabti na sulti. Bastos ko ko. Onsa? Sa'yo may pauli si Mikay? Yes, Miss Virgie. Sa'yo mi uli. O unsa man tong gisultis o sa ka Silvidora ha? Nga nagdakon ko sa kabotilyang binos, Mikay? Kuan, iyar to ipalista, madam. Mauto nga, ipalista lang. Kung naglain ang iyang tiyan, nga na nagbaon man siya ko sa kabotilyong bino siyang pagbiya. Ug murag na suko ko no. Kuan. Ada, nasuko sa gamay, Miss Virgie, kay ang usa sa itong mga customer bagyo. Lagpak mo yung samput, good. Onsa? May matagtiki man tong samput. Og nasuko na siya og nilakaw? Kuan, di mo ko naganahan og masakitan si Mikay, Ma'am Virgie. Di magani ko kamidyo ga sagpa na niya, kay masuko daw yun. Kinsay masuko? Lahap na niya nasa panahon ay. O di ba, Tara, masuko mo ganina si Mikay kung magsaba-saba si Tara, no? Di ba? Ay, ang maog yun. Gaano mo kinagkamot sa Mikay? Uy, natakdan no, ate. Ate Alne, natakdan. Mamauli na ta na sa mansyon, Ma'am Virgie. Dili! Dili? Di ba ta mamahuway, Miss Virgie? Dili mo makabalik og puyo sa mansyon. Kung dili niyo madas, Mikay. Manang Luisa, dali na. To ara. Natangtangan na mos inyong bonus. Tungod ining Mikay. Tambagin ang inyong kaubang bayot, oy. Kay siya radyo'y gahig-o ninyong tanan. Ing na siya nga kinahanglang mo sip-sip siya ni Ma'am Virgie. Wa pa musuot sa bahay si Michelle.
Nag-unsa pa sa sikawas. Unsa man yung kindness naa sa utok ni Michelle. Nagtapis ka nagtualya. Ingon man ka. Dili hubo, Michelle. Sorry ganina sa akong kalit nga. Pag-abli sa pultahan sa banyo, ha? Tugnaw man, mahal. Niya ako'y gandam ni mong duster, isuloob ni... Ilisan ko ni mo, mahal. Oo, ilisan ta ka. Dali, dool na ako. Di nakitugnaw, mahal, no? Kahumot niya. Di natugnaw. Presko kasi yung panahon. Mahal, tugnaw ka? Aha? Uy, nga na kung nakasulti magkaan na. Kurog man imong kamot. Aha? Arthritis ni. Sa waran niyo, oy. Oo, gitog lang kung nagtanaw ni mo nga. Presko na kay ka og humot. Humot ko, mahal? Humot sabon? Humot sabon. Ay, naunsa ba ko, eh. Tugnaw pa man, mahal. Natural ka tugnahon kapag kay mao pa may pagkasulob mo si mong duster. Uy, tugnaw gyapon, mahal, uy. Kuan, mahal? Nganong misinggit man ka ganina og bastos ko? Nahibaw di ka nga, bastos ang akong gibuhat nga pag-abli sa banyo samtang naligo ka? Oo, bastos. Bastos ka, mahal. Bastos bitaw ko, bastos. Sorry, ha? Michelle, ay nagpadoon ako gamay, ha? Kay, kung baan nabayag ko. Ungo ko? Dili ka ongo. Ako, nahadlok lang ko sa kumabuhat ni mo. Lakaw nakatuog na. Tugnaw man, mahal. Gakos lang, Michelle. Sige na, mahal. Gakos, Michelle. Uy, ayaw lang mahal. Di mahimo. Mahal. Ayaw pagsuksok sa kong ilok. Ayaw pagsuksok sa kong ilok. Tugnaw man, mahal. Ay, kagilok. Hala! Mikoy, kasi mo gibuhat ni Michelle. Huwag mo'y gibuhat. Nay, siya may doon ay gibuhat awawa. May suksok sa kong ilok. Murag kaka. Tugnaw man. Wala, no? Kuya ko, lalaki ka na, Mikay. Michelle, dali inday. Ari suksok sa akong ilok. Dali. Hindi ko, oy. Alam ko ako, mahal. Ay, dali! Diri lang na ko. Hindi ko, oy. Baho. Gibahuan ko na ako, Michelle. Umatsa kong pag-atiman o pagpakaon ni mo. Pagligo ni mo atong taliling ka ba kaayo? Nya karon, nalala ko ni mong baho. Baho, oy. Ari ko ako, mahal. Humot man. Michelle, naglain na ba akong kabuhi? Michelle, pawa na din sa ilok ni Miko, ha? Ay, Miko naman kisaw ni. Ay, Mikay, ha? Naglain na ko ang iyang kabuhi. Mahinaykan o niya ka, anak, ha? Nga no mahinaykan man? Mahinaykan naman. Mabugwakan di ay ka sa naglain niyang kabuhi. Dali na, day. Dali. Dilagi ko. Ari ako. Bahala ka niya, Mikay. Ikalay bahala ng Michelle. Ay, bitaw. Ay, matuog na ko, oy. Sige. Anhin lang kumatuog doon ninyo. Nga nung anak magamatuog, ate. Ato sa mong kwarto. Katuog dito imo. Ako silang umanan dari. Umanan ako. Kalahin siya ni mo, ti, oy. Kamay na ko suggestion ni mo. Imo naman dahil kong singkahan. Gay, magkago. Naday o nga humukti. Ay, ato na lang ko, oy. Magdambo na lang ko nga. Mabuutan mo. Hoy! Huwag dyan kayo, angay, magdrama. Tara. Wako magdrama, te. Wako magdrama. Tinunoan din ko kayo, upos. Ako na lang ning isinggit.
pudar na. Inday Michelle, patuon ako Inday ha. Kasukao na mas Mikay. Hawa na si Gilok, hawa na diha. Ay, di ko. Init man diri. Ari lang ko. Uy, sige. Anak lang diha katog kung tiilan gaw kay nakainom rabak ko. Uy, di abda di sikundukan makatawag si Michelle. Oh, ayaw-ayaw ng Michelle, Namagin sa dugani mo makatuhog, Mikay. Tara, hilom diya. Buka kayo ko. Ay, gutom, uy. Masay mabahaw. Bagay ka dito sa kusina. Pag-utan aron maulian ta. 12, 1, 23, 9, 19. Wala ka. Nakanasan. Nagyaw na sa si Michelle sa numero sa iyong buko-buko. Gaw, mao na ni ang panahon. Nga ato na ginitukion, atong tukion kung unsa ng maong numero. Di lang kaya nato tantong tukiyon ng tukiyon. O saan man nato sa pagtuki? Tukion kyun. At doon ta karon ang payag sa tigwang nga nagtato ni Michelle. Gaw, kuba naman ang payaga. Ato lagyan po ng ukayon, Gaw. Dili kita matulog diha o matitanos lang kung mangukay ta. Ha? Oo, na. Nasunog na biya ang katungaan na. Naagi ko'y pagduda, Gaw. Kung sige dudahan mo. Nga ni ara ining gubaong payag ang tubag. Kung unsa gyud ang tato ni Michelle sa buko-buko. Sa miyaging yugto ng Sugilano nato na seran, nahadlok gid si Miko sa pagpaduol ni Michelle niya kay mugawas magyud ang iyang pagkalalaki. Unya si Alin ug Tara, wa makapauli sa mansyon tungod kay wa man mosugot si Virgie, nga mamauli sila nga wa si Mikay. Unya naabtan nila nga misuksok si Michelle sa ilok ni Mikay ug didto gid ni makatog. Unya nagyawyaw na sab sa mga numero sa iyang tato. Mao nga niya ang pagkaugma. Giadto gid nila ni Miko ug Alin ang payag sa tiguang nga nagtato kang Michelle. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalibay nga hinig ka. Gaw, kuba naman ang payaga. Ato lagyan po ng ukayon, Gaw. Dili kita matulog diha o matitanos lang kung mangukay ta. Ha? Oo, na. Nasunog na biya ang katungaan na. Naagi ko'y pagduda, Gaw. Kung sige dudahan mo. Nga ni ara ining gubaong payag ang tubag. Kung unsa gyud ang tato ni Michelle sa buko-buko. Hala no?
Mura naman tang mga detektiba ni ikaw. Uh, kita-kita na lang ang isusis sa problema ni Michelle. Kinahanglan ato ginibuhaton kawanin. Kay naluoy ko ni Michelle. Kung anong naloy kaniya. Na, saan man? O bitaw, saag siya. Kalit lang siyang miabot siya mong kinabuhi. Pero tao siya ka. Ug nagkinahanglan siya sa itong pagatiman. Labi na nangyay kahimtang karon. Oh, hinoon. Kaya bisang usaon. Irresponsable man nga tanawon na si Ma'am Luisa, di ba? Mao yun. Di ka makakita o kabalaga siyang naong sa pagkawa siya, anak. Buti pasabot nga why pili niya si buti pasabot niya na nga why bili niya si Michelle, di ba? Gusto ko. Why bili? Why bilin niya si Michelle? Mito, no? Naura ba kwarta? Klaro kaayo. Niya maldita pa. Na. Di na mag-iskot siya ni Michelle. Ang iyang kato, ang pukusan na to. Unya unsa man sugdan na tong ukay ang payag? O ka. O katong ganirog tanaw mga bumbong. Sahog, ingon man ang atop nga salin sila guba. Waming bay, bayot ti ay. Haya-haya, Kanta-kanta malas taliling, magkaon. Waming bay, Bayot ti ay. Ang iyang tatay kay nagminatay. Ala no! Lain na sa lagi ng sumpay sa imong kang waming bay taliling. Asa ako mahal? Na, patay na ko ini. Nangita na siyang mahal. Hoy! Oh. Hay naku mahal, oy! Ay, kuha taliling. Milakaw, oy. O, ayaw pag wild heart. Kay nangita tog sulbad ang imong problema. Ato ko mahal, oy! Agoy, wa na. Misaka na sa dagang kabuhi. Uy! Ayaw taon pag wala, ha? Michelle. Ato ko mahal pa. Ayaw, paglakaw, ayaw. Ayaw pag suot sa kakahuyan kay naibitin dito. Kaubitin? Ha? Mughaon mo sa dinibitin. Uy, ay, kuhaan ka lang. Naim, mumo dito. Kaon sa kumumo. Agoy. Mughaon sa di ka mumo, ha? Kuhaan, Michelle, naa ang imong mama dito. Oh, mughaon sa kasi mong mama. Ay, hadlo ko mama. Wala no. Dili ka mahadlok og bitin og momo, pero mahadlok kasi mong mama. Unsa magkaklasiya sa pagkaanak? Nung silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng tatay mo. Ang tanong anak, nganong bayot ka man? Kumbasor ka, taliling? At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin. Gigait ka sa ilang manong berting. Taliling, uy. Kamayo gudi mong buguba o kanta, uy. Talagsaon sa kang klasiya sa libog, no? Nay, nanuktok! Dali. Pasok sa ilaw sa labisa, dali. Mamang ko. Ay, nagsaba, ha? Ay, hala. Ayun, tagya, ayun. Ay, hala. Sir, kailan magunin mo? Kinabsap ko ni mo. Ito kasultin mo sa suot. Ha? Ako? Doon ay kasulti sa suot? Oo, si kagyaw-yaw. Isgot kag libuga. Ay,
Ay, hala, nakabati yun ka na ako. Oo. Nadiyangin mo mga kaubang bayot, sumat. Sir, gwapo. Kukukuan ka ng... Ay, nakiksultin ako sa kong self. Pura na kilbuan. At kabuangon bitaw ko. Kasumbihon pagid ko. Unsa man, pakitkit ka. Dili. Kuwan, gisugor ako ni Ma'am Virgie. Unsa? Gipaani ka ni Ma'am Gwapa? Unsa man manang Luisa? Wa pa mabalik ang akong gisugo sa pagpaadto nila ni Mikay manang Luisa? Wa pa man, ma'am, oy. Pero, klaro kayo nga naa na to sila karong taod-taod, ma'am. Mao ba? Miss Virgie, nganong ganahan mangyud ka nga moanhi si Mikay din, he? Ganahan lang ko niya. Og ayaw pagbuot. Siya. Pabito ko magbuot, ma'am. Sige, ma'am. Ay, ako na lang silang atngas gawas sa gate. O ganong ato magikuno ka mag-atang nalas gawas? Pwede ra sabugan ko din, he, miss. Lakaw na lang sa gate, oy. Aron mapahibaw dayon ko nimo kung maabot ng mga bayot. Yes, ma'am, Virgie. Lang, bitawasan man mo nagkubang bungbong ang mga kanining payaga ang Mikay, we. Kinahanglan dito. Kinahanglan nga, doon na yun makuha karon bahin sa tato ni Michelle. Daway. Ang tanaw na po ba, murang magyugawa tayo makuha din. Mga guba na yung mga bongbong, nagyaka na mga nisayuta ning uban. Kanang mga liging na ito ba, ato ng pabarugon. Unya, kanang mga bongbong sa yuta, ato nang i-file ito na pitaw. Nala, maumang ka. Positive yun ka nga doon natin makuha aning maong pagpangukay nato. Okay. Positive ko gaw. Kinahanglan doon natin makuha din nga link sa tato ni Michelle. Sigaw, pangitag kahon diha sa ilawom sila nga tumbang bongbong. Sir, patuon na sa demi ni Ma'am Virgie. Lagi, patuon na mo. Nasap tingala yung isugo. Ay! Kwarta na sa ni. Lihog na. Lihog na sa di, ha? Paulin na dito sa mansion, sir, ka. Gapo. Kay, ako pa sila nga pason. Asamblea ang duha ni mo kakauban. Ay, doon nagipangita. Dito sa bayag sa tiguang. Isang tiguang, Ang katong tiguang sa atbang good. Diya sa atbang sa among bongtod ba? Oo ba? Lakaw na, uy, kay abaso na ko sila. Kay manarangkan ako. Sigurado yung kabayot, gawa kay kauban sa sud. Ay, ikaw ba, sir? No? Wala gitaon, uy. Nag-exalter ako sa kong self. Bayot ba ako? Nag-practice ko dramas. Ay! Mahi ka niya ka. Apil lang ka sa akong practice. Ay kung kabuang iya. Lagi! Kuan ka ng iro ko no ko. Unya, paakod di ka. Balik the rest! Gwapo! Awa!
daw yung wamang kita magkuha din hi, we. Uy. Usa man nahagbong gikan sa nagubang atop sa payag. Hala. Kahon? Kahon tuod ka na. Murag gituyo og tago sa ibabaw sa atop. Ha? Sa miaging yugto ng sugilanon ato nasayran, samtang nagsulti-sulti sila si Tara o Michelle kalit nga dunay nanuktok, ang usa sa sakop nila ni Virgie. Og nagkabuang si Tara sa pagpangatarungan kung nganong may kasulti siya sa sud. Unya dito sa payag nga giukay ni Allen og Miko, kalit lang nga dunay nahagbong gikan sa atop. Mga higala, anhi tambahin na mo padayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Musa Michelle, sawat ang kalibay, nga hinikawan sa panahon. Daw yung wamang kita magkuha din hi, we. Uy. Usa man nahagbong gikan sa nagubang atop sa payag. Hala. Kahon? Kahon tuod ka na. Murag gituyo og tago sa ibabaw sa atop. Tanawan ang nasa yuta gawalin. Hala, kahon nga ito. Karton sa no? Sa sapatos? Dili na karton sa sapatos. Unsa na? Kahon nga kahoy kinigaw. Ug ni apay kandado. Wala tuod no? Masimaw rin kinang atong ipangita. Kay murag gitaguan man tuyo sa atop no? Dali go, mamulin ta. Ato ring ablihan ang kahon dito sa bahay. Nabalik nang imong gisugo sa pagpaadto sa mga bayot, miss. Anya, unsa na may balita? Iyang nasultihan ng usa ka bayot si Tara, kay wa man kuno ditong duha ka bayot, miss. Milakaw man. Unsa? Naglaag di ang duha ka bayot? Oh, miss. To ako no ni sa payag sa atbang sa bungtod sa Lawis, sa payag sa Tiguang. Unsa? Oo, si payag sa Tiguang sa Lawis. Ganong naghisgot mo payag sa Lawis? Dong. Ay, gisugo man gud ako sa Lucas, kuya, sa pag-adto sa ilang Tara. Kay doon na magkakaisugo nila. Oh. Doon na bitaw. O niya. Haya naman sila, ha? O nga nung naghisgot mo Lawis? Ay, pag-adto gud ni Lucas didto, sir. Ang bayot nga Tararang iyang naabtan nga nagpractice og drama. Kay ang duha niya kakaubang bayo, to amang kuno sa atbang nga bungtod sa Lawis, kay doon na kuno'y gipangitas payag sa Tiguang nga naguba. Unsa? Hain si Lucas. To sa gawa, sir, ay nangape. Paduwa sa isang kwarto. Pagdali, manang Luisa. Tara! Michelle!
Michelle! Tara! Ay naman sila imingaw man. Uy, wakas naman lakaw, Gong. Michelle! Michelle! Mahal! Uy, Michelle! Mahal! Nag-usap ka na ilawam sa lamisa. Mahal! Michelle, gawas diya, gawas. Oy, ha? Nag-unsa man na siya sa ilawang sa lamisa si Michelle. Si Tara, hain naman saan? Michelle, gawas diya, ha? Ano misuksok kag maayda sa ilawam sa lamisa? Naataw! Ganina naataw! Usa, Tao. kisa mang tawhana ang niya. Haan man si Tara. Wa din si Tara. Kahilo man. Inasag ka rin bayuta ay. Dali, Michelle. Gawas na ilawam sa lamisa. Kay niya na bitaw mi. Dali na, gawas na. Dili na balik tao? Lawi. Kisa mang tawhana ang miabot. Kaliwat nga alis mo. Kaliwat sa mo. Karon ka lang yung bayuta kaya ikaw Tara ka. Hain ka, Tara! Gaga, hain ka! Tara! Hadlo ko sa tao. Mumo man ng tao. Unsa? Nagkakita ka sa maong tao? Oh, mumo siya. Sakop sa tanas. Unsa? Nalagi mumo. Abot ang mumo din Uy, usa man ang imong momo. Tao man na mumo. Bati naong. Sige, kalma lang ha. Kaya magsusi sa binitara kung kinsa ng imong gihiskutang momo. Di nilagi mumo. Dakpon ko. Unsa? So, Dre, isira ng pulahan. Lingkod. Usa man tuig mo na ko, Boss Luque. Doon ako'y isugo nimo. Pero, kinahanglang way makakita og mahibaw sa akong isugo nimo, ha? Usa man na, boss. Susiha sa hilom ang payag sa tiguang sa lawis. Usa. Nahinumdum ka sa tiguang, Amada? Oo, boss. Kisa pa'y palibot si Tiguang. Ug sa tuong gibuhat niya. Ayaw na nighiskuti. Kung unsa may atong gibuhat sa tiguang. Ang akong pangutana karon ang tubaga. Usa man na, boss. Unsa man gyud ang gisulti sa bayot nimo? Kuan, mao lagi ito, boss. Ang duha ka bayot, katong alin ug bikay, ngadtos payag sa Tiguang nga guba sa atbang sa lawis. Kay doon na sila gipagita. Unsa? Ug unsa man kuno ang ilang gipangita, ha? Pilakaw ko, boss. Kay kibuangan man ko sa bayot nga taragod. Wala, lakaw. Asam ko malakaw, boss, okay? Oh, nalimot ka sa akong gisugo nimo. Balika ang payag sa tiguang. Susiha kung unsay gipangita sa duha ka bayot sa maong payag. Tara! Hain man ka! Unsa man ka, gilamoy ka na sa itom nga hangin bayuta ka? Tao! Gawalin! Ay. Unsa naman na? Wa pa rin mo magkitis, Tara? Wa gid. Ay naman kaning sa baang payot. Wa aksyon sa takabalaka ani. Uy, Ikaw, kinahanglan ikasulti ginatos, Tara. Kay siya lang mag-confirm sa gipanulti ni Michelle nga doon tao nga mianhin din eh.
Nahadlok na magmaay si Michelle sa mong tao. Dawi. Unsa pa kayo nitabo ni Taraw Garong kalit man lang siyang, kalit man lang niyang gibiyaan si Michelle din sa bahay. Niyabag na may bayuta, oy. Mito nga na sa niyang batasan nga mo kalit lang kawagtang. O saman, ino siya gitawagan sa cellphone? Human na, pero cannot be reached. Asa mo to paingon si Lucas manang Luisa? Murag gisugo man to ni Kuya Roque ni mo, Miss Divergy. Mao ba? Oy, nagdali-dali man ganito. Ambot sa kay gisugo si mong maguwang niya, day. Importante kitingali kaayo. Mura. Unya unsa man? Wa pa bang mga bayot? Na, wa pa man sab, oy. Oh, hinahinay lagkaon, mahal. Mahal, uhaw, Niya, Wari ka pa ka ng Tara? bayot man to. Hello, guys! I'm home! Niya ng bayot. Tara, diin ka. Nganong ibiyaman mo si Michelle sa ilam sa lamisa, Tara? Ops! Para! Nag-Charlie's Angel pa ko, no, mga ate. Ako pang giabog ang lalaki nga, mito nga din hiuy. Ang sinugo ni Ma'am Virgie, kay pato na sa kunutas mansyon, kay doon na tayo Miss Yuan. Aw di ay? Sinugo na ni Ma'am Birdie ang gisulti ni Michelle nga mo. Mikay. Unsa o manato ning kinanadluhang kahon? Sama, ako na ibutang din sa lamisa. Aron makakita ang tanan. Hala, Michelle? si Lola man na. Ha? Unsa? Imo ning lula ang kahon? Unsa man kay mahitabo karon nga nakailaman si Michelle sa kahon nga nakuha nila ni Miko sa payag sa tiguang nga nagtato ni Michelle. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa ubang pamangsumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Pasayluan kung nganong kanimo pa